ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanino. Padayon ta nga naghimon ining atong nobina para sa kapistahan sa atong mahal nga patron, Senyor Santiago Apostol. Ni anata sa ika-unom nga adlaw sa atong pagnobina. Kinsa may perfect attendance na ninyo, ta sa kamot. Pwede na mo mga matay. So, padayon sa tang namalandong sa atong mga tema, sa atong main theme nga Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Yang atong sab nga tema karon ang maminaw sa amahan, ilhon ni Hesus nga iyang igsuon og inahan. Atong yampo nga maningkamot unta ang atong katawhan labi ng atong mga leaders sa pagpaminaw o pagsunod gyud sa tingog sa Dios, dili ang tingog lang sa kalibutan. Haron kining kahiusa, kalinaw o tinuod nga kauswagan makabot nato. Ang atong mga benefactors and donors nga naminaw sad sa Ginoo o mihatag sa ilang pagpaambit sa ilang mga salapi, pinaagi sa pag-donate o monetary o in-kind nga donation, labi na gyud sa pagpalit sa atong mga raffle tickets. Hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kauswagan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga makagagahom ug walay katapusan, nga nagsantos sa unang mga bunga sa mga buhat sa imong mga apostoles, pinaagi sa kamatayon ni Santiago, ihatag sa imong simbahan nangamuyo kami, nga magmaisog kami sa pagpasundayag sa among pagtuo ug magmalig-on tungod sa iyang mga pangaliya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Ginoo, bantayi ang imong katawhan nga imong gipili, kay naginusara sila sa kamingawan nga gilibutan sa tabunok nga yuta. Pasibsiba sila sa basan ug sa galaad ingon kaniadto. Ginoo, paghimog milagro alang kanamo, sama sa imong gihimo sa dihang gipagawas mo kami sa Ehipto. Ginoo, may Dios ba nga sama kanimo nga mopasaylo sa kasalanan sa nahibilin mong katawhan? Dili siya maghambin og kasuko hangtod sa kahangturan, kay maluluyon man siya. Maluoy na usab siya kanato, tunob-tunoban niya ang atong kasalanan. Ilabog mo ang among mga sala
ngadto sa kahiladman sa dagat. Ipakita mo ang imong pagkatinumanon ug gugmang walay paglubad ngadto sa imong katawhan ang mga kaliwat ni Abraham ug ni Jacob sumala sa gisaad mo sa among katigulangan sukad pa sa karaang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. O Ginoo, gipanalangin mo ang imong yuta, giuli mo ang kahamugaway ni Jacob, gipasaylo mo ang kalapasan sa imong lungsod, gitabunan mo ang tanan nilang mga sala, gibakwi mo ang tanan mong kapungot, gisibog mo ang imong nagdilaab nga kasuko. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Ibalik kami, O Dios, among manluluwas, ug biyaya ang imong kasuko batukan namo. Masuko ka ba kanunay, batukan namo. Padayunon mo ba ang imong kasuko ngadto sa tanang kaliwatan. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Dili ba hinon, hatagan mo kami og kinabuhi, ug dili ba niya magsadya ang imong lungsod diha kanimo. Ipakita ka namo, O Ginoo, ang imong kaluoy, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala
ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nakigsulti pa si Jesus ngadto sa katawhan, miabot ang iyang inahan og mga igsoong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas og buot makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tao didto miingon kaniya, ang imong inahan og mga igsoon atoa sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tanawa, kini sila mao ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atoa sa langit, mao ang akong inahan ug mga igsuon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang ato yung kinaiya isip mga katawhan, ganahan kita nga ilhon nga nasikit ta sa mga tao nga gamhanan. Kanang gamhanan nga tao ba? Mao bitaron diha sa ato mga politicians, gamhanan man kay karon ang presidente sa Pilipinas ug ang iyang mga kapartido o mga kasangga karon, ning kamot gyud ang lain nga mga politician sama sa mga congressmen, mga senador o uban pa nga mosikit ma-identified niya. Kay kung makasandig lang ka sa taong gamhanan, luwas ka. Lingay mong tupad, ina kinsay imong gisaligan. Pangutan na ba? Na kinsa maroy imong gisaligan. Sa una, President Duterte, maoy presidente, sandig sa tanan dito. Daig sa tanan, siging pakpak. Karon, Bongbong Marcos na sad mo'y presidente, sandig sang tanan dito, sige sa pakpak. Niya kay ni kontra man si Bongbong Marcos ngadto Duterte, sige sang saways mga Duterte, impeachment, papriso, sige kay total wabi ta kay gahom. Bisag vice presidente ka, spare tire naman ka, spare tire. So sige atake, kay di amigahom. Bisag mo reklamo pa ka nga dili ni mao kausara naon, pero inigreklamo nimo against sa gamhanan, isuppress ka. Muna sa panahon sad ni Hesus, daghang mga tao gyud nga mosikit niya og ganahan nga ilhon nga iyang kauban, labi na gyud og ilhon nga iyang igsuon og inahan. Proud kayo bisan ako gani pari man ko sa una nga wa ako mapari, wa man kayo mo ilan ako, wa man gani mo agdag kaon. Pastilan pagkajutay sa moangkon nga ako ila kong igagaw, ila kong mga parinti na jutay kay pero sa dihang napari nako, pastilan nag-ilog na, labi na gyud karon nga medyo kusog-kusog na mga ligtas, daghana lagi. Okay, makasandig ba nga? Padersiano, sige, okay na. Lain na ba kayo na? Mga taki na ba nagkilay o ka ng colors book? Okay na na. Basta sikat lang. Ganahan kita na. Unsa ragot taon ko karon, labaw na gyud. Mari na kag mga obispo, sama ni Archbishop Abit, ganahan kay ka nga paborito kang Archbishop,
Ana ba sa ako ang ganila suod ka na Archbishop. Asos, labi nag-ilong kang Archbishop nga kaniya ako gining sinaligan. Asos, kuba-kuba din dughan. Alabaw na yung arikas mga kardinal. No. Ingnang kang kardinal bisa na lang Tagli, Kardinal David. Kani ba ako gining sinaligan yun, believe kay ko ani, basta ninduta sa imong feeling. Labaw na yung ato ka Santo Papa, sus, ang atong pari diri gi-hire ni Pope Leo aron himuon yang sekretary. Lano. Nga ikaw inahan ka, ang akong anak nga pari, to nas matikan. Ana. Unsa ka og ilhon kas Ginoong iyang igsuon? Bebe. Ing na imong tupad, ing na ganahan ka maigsuon ni Kristo. Ing na ba? Ganahan mo? Nya, ganahan sad mo nga mahimong anak ni Maria. Wanay klaro ang mga naong. Ngano mura magdi kay mo excited? Excited. Sige. Nya kinsa ganito, unsay qualifications kay matag kuan man god para sa akong classmate si Kuan kanini ang class out nagka contemporary me dito sa UST nga karon sa Agustinian community siya na usas mga dagko kay Grango to aron dito sa ilang kauluhan. Kuan kayo kana ganing proud kayo bisag kaming mga classmate makadungog mi nga abisan gani kanang ako gani contemporary nga nahimong spokesperson sa CBCP mura man gani kog proud na man gani ko classmate sad nga nahimo na rong monsignor nya vicar general sa usa ka diocese lipay labi na gyud nami classmate nga mahimong obispo ana lipay kay classmate na nako muna dunay qualifications o na ka maabot sa dagko nga mga ranggo kay moingon masad mi classmate na nako bright kay na munang naingon ana siya buutan kay na tanan kugihan kay na munang naingon ana na ay qualifications ug unsa may qualification ni Kristo simple ra kayo ang nagbuhat sa mga sugo sa akong amahan nga tuas langit mao ang akong inahan ug akong mga igsoon. Lingian sa imong tupad. Ina ka ng color sa imong buhok. Sugo na sa amahan. Tingna. Na kanang imorong purmas imong kilay, sugo na sa amahan. Sugo. Kanang imong gipintal-pintal sa imong naong, sugo na sa amahan. Ipangutana kana rong kwarta nimo nga imong gitipigan sugo ba na sa amahan nga tipigan ginang kwarta nga tigumon ginang kwarta sugo na sa amahan kana rong impeachment sa vice presidente sugo na sa amahan kanang mga flood control uban pang mga scam nga niabot og mga trillions nga wa gyud nato mahibaw ipakaron gitabon-tabunan kay unahon gyud ang impeachment sa vice presidente sugo na sa amahan sugo og dili sugo sa amahan hunongon nato dili nato padayonon ay napagsigig pakolor na imong buhok. Ay napagsigig pangiskis na imong kilay. Di man ka din nasugo. Ay napagsigig tigo man na imong kwarta. Kanang imong pagpangural anang imong yuta, nagamay na kayong agianan sa imong silingan. Sugo din na samahan. Og dili hununga. Kanang imong pagsigig paningil anang utang, nagikiha, nimo, imo ramang ginang igagaw, imo pag inang igsuon, imo jong gikiha. Sugo pa din nas amahan sa langit. Hunong nga. Ug dili sugo. Mga igsoon, sayon ba ang paghunong sa buhat sa yawa? Sayon ba hunongon o lisod? Sayon? Kung sayon unta,
Dako nang tataghalin sa atong raffle ticket. Sayon, og sayon pa ba? Atong halin karon ni abot nag 47,174. Pakpak lang yapon ta. Pero gamay pa kay ning halina kay naapay mga 203,000 ka tickets nga wa pa mahalin niya, upat na lang kaadlaw. Kay ngano man lisod yun. Hunongon ang sugo siyawa. Ug unsa may sugo siyawa, tiguma ginang kwarta para sa imong kaugalingon. Tiguma gyud kay para na sa imong future. Ingon ra bas Padersiano ipahurot og palit ang raffle ticket. Ihurot ko nig palit. Ayaw nabuang ka diha, nayabag ka. Ani ingon man ang Ginoo, ingon man si Jesus, biyai ang tanan. Biyai gid ang tanan. Nya sunod nako. Ayaw nayabag ka diha. Nya magunsa naman lang ka, mamatay ka. Wa na kay kaon. Ana man na. Nakarong bag-o agahapon lalis dito sa Senado sa impeachment court kon isupina bagyod ang kadtong mga bank records, BIR records ba to sa Vice Presidente sugod 2007 katong Vice Mayor pa siya hangtod 2024 kay aron mapamatud-an nga naa siya'y unexplained wealth, naa siya'y wa ma-explain nga kayamanan niya. Kung mapamatud-an nga naa siya'y unexplained wealth is a public servant, ma-impeach siya. Ang Vice Presidente radi ay mo'y dunay increase sa ilang kwarta. Sa inyong paminaw ba? By looking at our Philippine situation in politics, simple kaayong konsihal sa barangay, makailis yung iyang balay basta makonsihal na. Kasagaran, di noon tanan. Simple kaing kapitan sa barangay, mga usab gyud ang stados kinabuhi basta makapitan na. Simple kayong pari. Makailis yung, makabag-og yung sakyanan, basta mapari na. Simple kaayo nga pulis, piuwan pa, makausab yung balay usahay. Di ba? Daghan daghan, makita na to. Samot na gyud og mahimo kang konsehal sa lungsod. Samot na gyud mahimo kang mayor sa lungsod. Samot na gyud mahimo kang gobernador. Samot na gyud mahimo kang congressman, mahimo kang senador. Mahimo kang presidente, mahimo kang sekretary, kabinete sa presidente, mga usab ang ilang mga bahandi. Nganong di man na imbestigahan ang tanan? Nganong ang vice presidente raman? Tungod kay sugo na sa tao, dili sugo sa amahan. Ang kamatuoran manggod mga igsoon, sakit dawaton. Ngunang ako, ni himo man tog privilege speech ba to? Gihimo ni Senador Robin Padilla. Muslim man na siya, di man na Katoliko, di man na Kristiyano, Muslim. Pero muuyon ko siyang giingon nga mao man kani atong patakaran, ato magyud kaning tan-aw na gyud ang record. Ato na lang buksan ang record na itong tanan ng mga politicians. Dungan ta, atong tanahon. Pila may increase sa kwarta ni Bongbong Marcos sugod 2007 hangtod 2026. Pila may increase sa kwarta ni Romualdez gikan atong 2007 hangtod 2026. Wa ba kadihay mga unexplained wealth? Ang tanang mga congressmen, congresswomen, pila may increase sa ilang mga salin gikan atong 2007 o kanus-a sila na involved sa politics hangtod karon. Ana ba? Nya ilantad na nato tanan, nya tan-aw nato kinsa nila ang angayang taktakon kay dunay mga daghang unexplained wealth. Nga igsoon, diri sa unang pagbasa
Matod pa sa atong pagbasa, niingon si propeta kisa ni Mikiyas, Ginoo, bantay ang imong katawhan nga imong gipili kay nag-inusara sila. Gitabangan karon ang mga Duterte side sa tanang mga politicians gikan sa executive, appeal as executive, ang DOJ, Ombudsman, NBI, pulis nga kapulisan, unya sa legislative kontra sa mga Duterte, nag-inusara. Ingnon kong kontra, dili tungod kay waysa ni si BP Sara, pwede ragog ma-impeach na siya god, basta naalag yung kamatuoran. Ang nakaapan lang kay muraman og basta against gani ka sa Duterte, sakto ka. Pero against gani ka sa administrasyon, sayop ka. Diha ra dapita nga murag do na bay shadow ba. Mo na mo kung gikontrahan, gitabangan. Kay ang sayop na lang gyud karon ang Duterte, ang Vice Presidente, para sa mata sa NBI, mata sa DOJ, mata sa Ombudsman, mata sa Congress o sa Senate, majority of them, sa ilang mga mata, ang sayop na agyod sa Vice Presidente, wa sa administrasyon, wa sa presidente o sa iyang mga kauban. Kita untang tanan, kamao unta tang muangkon sa atong mga sala. Ang ikaduhang requirement ni Hesus mao gyud ang paghinulsol sa mga sala. Mahimot ang igsuon ni Hesus kung kamaotang mo hinulsol sa atong mga sala. Kani si Santiago, atong patron, may pagkabuangon man sa ni, ambisyoso man sa kay ni, ngandoy man sa ni siya nga maunagin siya glingkod sa tuo or sa wala ni Hesus. Silang duha, si San Juan. Pero pagsulti ni Hesus, kinsa tong gustong mahimong labing taas or labaw sa tanan, kinahanglang mahimong ulipon ug alagad sa tanan. Kani si Santiago ug si San Juan, usasad sa himo dayon og lakang, sugod ato wa na gid sila mo pakitag pangambisyon. Gani ang ambisyon na ni Santiago mauna nga mauna unta siya og hatag og pagpakita og pagsaksi sa iyang pagsunod ni Kristo. Ug mauna siya giunang naputlas liog. Ana, tigilingay mong tupad. Hingna ako'y udang mubaligya sa tanan akong kabtangan para ipalit og raffle ticket. Hingna. Nya maingon sa na imong tupad, dili unhan ti ka. Bekin sa nato'y maglumba ron og himo og lakang para ibaligya ang tanan aron ipalit dayon og raffle ticket, ilhon ka nga igsuon ni Kristo. Pero maglumba gani tag tipig og kwarta samas gibuhat sa atong mga politicians karon, unya paasip dayon nga interested kuno sila sa katotohanan nga kanang mga wealth nga unexplained pangitaon gyud. Pamakak mo na kay igo ra man sila mosulti basta ang laing tao mo'y daw na dinhi kanang moingon ko ninyo, lingkod mo sa atubangan, kanang naay bakanting lingkuranan sa atubangan, diha mo lingkod. Tanawa unsay buhaton sa uban kasagaran gyud mulingi. Siya di siya mo irog dito, magsige siya pangingon siyang tupad. Mo naman ko ayaw mo paglingi di ako rin mosulti dire. Nganong suguon man na nimo nga ikaw sad do naman kay obligasyon pagbuhat ana ay nalang panugo. Ang Ginoo ray mosugo nato. Mo na ningon si Jesus, ang akong igsuon maotong nagtuman sa sugo sa akong amahan nga tuas langit. Kitang tanan di ta magsinuguay.
Mutuman ta, maglumba tagtuman. Wala ka mo, maingon ko ron, pamalit mo grapple ticket. Palit na. Nga ikaw, di kang palit. Nung ko'y kwarta, ingon bita kong ibaligya ng inyong refrigerator, kanang TV, kanang sakyanan. Ikaw, wa man sa mo palit. Suway, baligya. Dito sa mga financing ay, ingna dito, akong Fortuner, ako ning baligya. Pila may dawat ninyo ani. Nya maingon din na sila, pwede ka 300,000 na lang na. Nya maingon sila nga, oy ayaw sad oy kay pwede pa manigod siya 1 million siya. Ay among dawat 300,000. Sige, para akong ikapalit og raffle ticket. Dawaton na nilang 300,000. Ibaligya na nilang 800,000. O di ginansya sila. O kanus ana mahalin, di naman na problema. Basta ang ilang markup ana dako, tagaan din kanila 300,000. Dali-dali din kag ari diri ikaw niya, ipalit din nimo raffle ticket ang 300,000, di porting lipaya, wa na kay sakyanan. Nahimo dayon kang igsuon ni Kristo. Maglakaw din kasdan. Asa imong Fortuner, Brad? Siya, akong gi baligya. Siya, ngano man? Nihan lagag kwarta? Akong gi-donate dito simbahan. So, galakaw na ka. Sa, mao man ang kinabuhi ni Kristo, niya igsuo naman ni. Lakaw lang sad ko. Saman, okay mo na. Ang kuyaw gyud og moingon karon nga ibaligya nimo imong balay. Ug ang tanang suod sa balay. Niya ang mudawat sa imong balay, moingon lang, ako lang nang paliton og 50,000. Ayaw sad, oy, to story baya na. Siya, kadako na di magin na pwede ganig paliton og 5 million. Siya di 50,000 akong palit. Ikaw sige na lang basta makapalit na kong raffle ticket. Palit din kang raffle ticket dire 50,000. Biyaan nimo imong balay. Nya maghigda na lang kas daplisdan. Nya moingon siya, nayabag man tingali ka. Tuo man ka nang padersyano. Isa, wa ko ba tuong padersyano eh. Nisugo nas amahan na kung gusto kang mahimong igsuon ni Kristo, kinahanglang biyaan nimo ang tanan. Kay si Kristo way balay, maayo pa kuno ang mga langgam ug ang mga milo kay naa pa sila'y ilang kapulian. Pero ang anak sa tao nga hako rong nahimong igsuon, wa siya'y kapahulayan. Ana. Nangahilo man mo. Ingon ang atong salmo, Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Ang Pilipinas karon nangandoy kaluoy sa Ginoo. Makaluluoy na kaita. Ang mga batan-on karon na ako'y nakitaan sa social media na anay mga nag-organize nga mga batan-on nag-organize sila maghimog rally tungod sa ilang kaguol sa nahitabo karos Pilipinas, matod pa nila unsa nalay mahitabo sa among kaugmaon. Sila ang mga batan-on. Kita mga tiwasuno naman ta kasagaran, di na kaita mo mahadlok anirong nahitabo nga nalusno na nagikan atong 2022 hangtod karon 9 trilyon na ang utang nato nga nadugang sa atong national debt. 9 trillion. Wa tay mga infrastructure, wa ganitay mga additional nga mga manufacturing or businesses. Unya, ang atong mga batan-on, ang inyong mga apo, ang inyong mga anak, unsa kay dangatan anak kung magpadayon ning maong pamaagi karon sa pagtibugsok sa atong kuan, ang utang ni sakag maayo, ang atong ekonomiya ni us-us og maayo. Unsa may dangatan sa atong mga batan-on? Unya ang kamatuoran dili na makit-an kay tabunan ra sa lain-lain nga mga pamaagi, ginamit ang gahom, ginamit ang legal power nga gikuptan sa atong mga nagkakunayb nga mga leader kunuhay sa atong gobyerno. Ang mga batan-on, sila pa'y mo suffer. Kamo, kita, 20 years from now, hurot-hurot naman ta. Pero 20 years from now, kung magpadayon ng maong kahimtang karon sa tong nasod,
kanang inyo karong gipasuso diha, kanang inyong gipaeskwela nga naas elementary, kanang naaron sa minor o senior high school, kana sila mo'y mag-antos og maayo. Ni apay drugas karong daghan na kaayo, patay to the max, perting pinatyanay, mga vlogger gipatay, mga nanginabuhi tao, nag-drive habal patyon, ang naglakaw nga estudyante, luguson, patyon, nagsigi na sa nakaron, mga balay, sakon, mga tindahan, tuliso, na nakaron. Nya, mupiyong lang taani. Muna mga batanon, congratulations sa naghinay-hinay na karon og paningkamot para niining maong aksyon nga musulti na ta, freedom of speech. Musulti ta nga naglisod na ta. Dinhay nagkadaghan na ang nag-request nako og tabang sa pagpaeskwela, tabang sa ilang balay, hasta pabugas, hasta tambal, siging pangayog tabang. Kay wa na may mga budget ang atong gobyerno para ani. Nya kita dinhi utrosad na negative na ganit atong niagi na sang simana. Tinudan na negative ta. Pero giagwanta lang gid namo. Total diya may daghang bungas taong diri. Amo lang ng kanon. Napay kamunggay. Ana to pelugbati dito sunahan. Nalay among kanon. Pero balagad lang kita diri, balag wa natay hapit kaon kay. Iba mo masabing galisod mo. Ga-expect man gay may mahurot og kahalin ang 200,000 nga raffle tickets, karon upat na lang kaadlaw, wa pa magikabot 50,000 atong halin. Mosabot lang kita ana. Lisod oy. Kahimtang karon. Karon pa gani ni, pun-i kunog 10 years. Pun-i og 10 years gikan karon. Pun-i og another 10 years, 20 years from now. Kung di ta maminaw sa atong amahan, kung di ta mahimong igsuon og inahan ni Kristo, malusno gid ta. Manindog ta mga igsuon og inahan ni Kristo. Himuon karon nato ang atong nobina ni Senyor Santiago Apostol. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si Senyor Santiago Apostol, usa sa unang gitawag ni Hesukristo aron mahimong iyang tinun-an. Uban kang San Juan nga iyang igsuon, mibiya siya sa tanan aron mosunod sa Ginoo. Nahimo siyang matinud-anon nga saksi sa kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, ug sa katapusan gihalad niya ang iyang kinabuhi isip unang apostol nga namartir tungod sa pagtuo. Pinaagi sa iyang pagpataliwala atong ihalad sa Dios uban sa mapaubsanon, malipayon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikaunom nga adlaw. Mahal nga punuan namo ug maisog nga kapitan ug mag-alam po namo Santiago Apostol bisan dili kami takos dunggon tungod sa pagkamakasasala namo, nagabasol na kami sa tanan namong mga sala ug ania kami sa imong mga anak sa imong atubangan nangamuyo og nagpakitabang sa imong dakong pagpanlaban kaysa kaugalingon namo. Wala kami gahom kundili ang maggikan lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo tungod ni atong bertud sa pagkakabus ug pagkaulay nga gikan sa langit ug tungod ni atong mainit uyamot nga pagtinguha mo niining maong bertud nga gihigugma sa Dios nga makadangat unta kami pinaagi sa imong gahom ug pagpanlaban niining mahal uyamot nga hatag sa pagkakabus aron kami makaambit sa kaulay sa mga angheles ug makauban kami kanila sa pagsunod sa kordero sa Dios nga maoy mando sa mga kalag nga hingpit sa pagpaingon ngadto sa lingkuranan sa Dios sa iyang kahimayaan. Kay tungod sa paghigugma mo kaniining bertud, nakabuhat ka sa daghan nga mga katingalahan tungod sa pagtabang mo sa imong mga devotos nga minglaom kanimo
ug bisan anaa kana sa langit, di kanunay mo gihapon ang pagbuhat tungod sa gahom nga dako nga gihatag kanimo sa Dios. Busa amahan namo sa dakong pagpaubos ug pagtahod, nagpakiluoy kami kanimo nga panlabanan mo kami aron kami makadangat sa gitinguha namo niining nobina kun angay man ugaling sa pagbuot sa Dios ug makaayo sa among kalag. Amen. Sa hilom, mga muyo kita kang Senior Santiago Apostol sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining nobina. Palihog, manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag sa pangama ni Santiago Apostol Amahan, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Sa pangama ni Santiago Apostol, Amahan, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga ang simbahan, mamahimong tinuod nga pamilya nga nagmaunongon sa kabubuton sa amahan ug sa mga pagpanudlo ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Santiago Apostol, Amahan, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, dili unta mo pakanaog og mga balaod nga magmugnag mga programa nga sukuhay sa atong pagtuo ug sa pagpuyog matarong nga kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Santiago Apostol, Amahan, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga ang mga kabanayan mamahimong matuod nga managsuon pinaagi sa ilang gugma alang sa usag-usa sumala sa gibutan ni Jesus, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Santiago Apostol, Amahan, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga magpakabana kita alang kanila nga nag-anto sa mga balatian sa ingon, mapagaan ang ilang gipasan ug matabangan aron padayon silag mosalig sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Santiago Apostol, Amahan, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga si Halangdong Chokilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni Santiago Apostol, Amahan, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Santiago Apostol, Amahan, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni Santiago Apostol, Amahan, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Nga ang mga matuohon nga mihalina, makadangat sa ilang tunhaing puloy-anan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni Santiago Apostol, Amahan, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami. Tanan, makagagahom og mahigugmaong Amahan, imong gipili si Senyor Santiago Apostol aron mahimong matinud-anong apostol ug maisog nga magsasangyaw sa maayong balita. Itugot nga pinaagi sa iyang panigingnan ug gamhanang pagpataliwala
Madawat namo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina. Hinaot nga magpabilin kaming lig-on sa pagtuo, paglaom ug paghigugma ug mahimong matinud-anong mga saksi ni Kristo sa matag adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kini, gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Kining akong ihalad, Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kabo, alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Hinlui kami Ginoo sa among mga sala, pinaagi sa makaluwas nga bunyag sa pagpasakit sa imong anak, aron niining pangilin ni Santiago nga imong gibutan nga mag-una sa mga apostoles sa pag-ambit sa imong kalis sa kasakit, maghalad unta kami sa sakripisyo nga makapahimuot kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana, usana sa kaitasan. Dayon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo
lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kadimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan, ginamit ang mga pulong na Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka na
Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugian sa pagsulay. Inunuwa, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay uman ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahapturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaaw sad kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Dahil
Magampo kita sa among kalipay sa pagkalawat sa imong santos nga Eucharistia, nangamuyo kami o Ginoo nga tabangan mo kami tungod sa pagpangaliya ni Santiago imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkaigsuo nato og pagkainahan ni Kristo. Ang requirement lang, magsige lang kitag buhat sa sugo sa atong amahan sa langit, dili sa sugo sa kalibutan. Salamat sa nagtuman sa sugo sa amahan, labi na gyud sa ato karong pilgrim ang Cofradia de Santiago, unya ang love offering assistance o ang mihimo sa formal offerings karon pinanguluhan sa atong bread and wine adide sayop. Ang ato derong pilgrims mao ang Alliance of Two Hearts, Holy Face, San Antonio de Padua Devotees. Ugma pa dito ako nasulti. Niya ang atong kaning bread and wine offerers mao sila si Sister Joy Abing o Sister Leonida Gokong. Kanilang tanan masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Salamat sa atong mga lektor, salmista, sakristan, IT, sokom, sa atong cantor, singer, Eucharistic lay ministers. Karong hapon, ang atong Major Novena Mass alas 6, ang atong celebrant, mao ang ato sang kaugalingong anak sa Compostela, ako ning classmate pag college, wa mi magkadungag ordain, nauna ni siya ordain ako. Si Father Arnel Sipat. Ana no? Nya ang atong mass offerers sila si Mr. and Mrs. Chua and Alimpuos family. Unya. Nya ang atong pilgrims unya ang mga chapels gikan sa Kabahin 6 sa Immaculate Conception, Laray 3, Kanamukan, unya San Isidro Labrador, Kanamukan Sentro, Birhen sa Guadalupe, Tabay, unya Santo Niño Chapel sa Pag-asa, Kanamukan, Santa Cruz Chapel, Kanamukan 2, Roble, nya Santa Cruz, Kanamukan 2, Gabutan, nya ang San Miguel nga Chapel sa Gimbal, Kanamukan. Mao na unya ang atong LGU unya mao ang mga barangay official sa Kanamukan ug ang Kanamukan Elementary School. Kuyog sad sa mga establishments na ato sang auhag nga mahimong pilgrims. Nya dunay activity sa atong LGU unya ang Mobile Legends Queen of Compostela 2026. Unsa man nimo ko sabot aning Mobile Legends? Sabot mo ani? Sige lang, ilan na dito sa atong LGU. Salamat kayo. Ako lang i-advance og pahibalo nga ang atong mga kalihukan nga angayan gid natong apilan ug bantayan gawas atong mga novena masses nga nagsikog awhag ang mga pilgita kaning atong foot procession karong bisperas July 24 inig kahuman sa alas 5 ang misa. Alas 5 sa hapon ang atong misa, ang 9th novena, Major Novena Mass. O nya human ana, mag-foot procession ta. Human sa procession, nangandoy unta ko nga magdungan tagpangaon diri, ana ta diha sa Plaza San Jose. Mag-sit up tagpagkaon, nya tawgon tanig patlak-patlak, magdalan tag mga pagkaon, okay ra ninyo? Hoy. Ana, nya pero na ako special nga request sa kaning tanang mga settlers dinhi. Anong gapuyo aning yuta sa simbahan o para ba in taon ni sila mga title
Nya atong ipakita nga anang maghiusa ta aron maluoy nato Santiago matagaan tag title no. Dili ta mag-iyahay. Kamoy paghikay gyud maayo nya dada dire. Mag-abot ta ha. Sa okay mo ana? Ay mo duko-duko diha kay dili ni sayo ng atong buhaton para ginigugma. Unya ang sunod nga inyong bantayan, ang una natong misa sa pista alas 4 kadlawon. Alas 4 kadlawon kay nihangyo ang atong LGU nga inighuman manambong sila. Inighuman sa misa, mo proceed yon sa fluvial parade sa alas 5:30. Mo nang alas 4 ta sa ang atong misa alas 4 kadlawon murag misa di Gallo. Manganhi sa ta nya ang sunod ana alas 8 dayon alas 10 nya dunay pagpamunyag nya ang sunod alas nga Fiesta Mass alas 2 sa hapon nya sundan day na sa atong Pontifical Fiesta Mass with Archbishop Jose Espalma sa alas 4 sa hapon nya inighuman Aritas Loyo ari diri nga atong Barrio Fiesta ang tanang mga kapilya tanang mga barangay magbutang ta diri og mga siyam kay by kabahin man ta siyam ka tents nya adto dito itingob ang inyong tanang pagkaon ibutang nato nya imbitaron nato ang tanang tao kitang tanan nga motambong ana mamista ta diri sa Loyo ana ha nya adto sad ta dito mag raffle draw sa atong tickets human ana manguli tang malinawon og malipayon. Okay mana? Bantay mo ha. Sige, nindog na ta. Nya padayon mo support sa atong social media platforms kaning Padresiano Ubod nga YouTube channel. Doon na ni 297,000 ka subscribers. Sige lang mo view, like, share ug subscribe basin makatabang ta nga daghan ang mahimong igsuon og inahan ni Kristo makabati sa pulong sa amahan niya nato sang dinhis Compostela ang atong main nga Facebook page mausan ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela niya di sa nako kalimtan nga ang ato ditong Sub Filisco ang project namo sa cooperative sa Liloan ihangyo ra ba ng atong Mayor Dias Liloan si Mayor Aljo nga pader og kanang kuan ning inyong kulumbari mas maayo og ang tagaliluan atong i-prioritize para di kay ta ma-traffic ambot na ba kay namalit nga tagaliluan so kanang kuan mo pamalit na mo ani kay barato pa pre-selling ta karon 70,000, 80,000 og 90,000 ang atong presyo nya mo increase ni ighuman na 70 to 80% ang increase ani niya maka-accommodate ni og upat kuno ka earns o niya duha ka bukog ang kada niche ani. Nalipay day ko nga daghanang ni parking diri sa may kuan atong Plaza Pilar na nay mga motor, mga sakyanan pero napagyoy uban kuno nga nagparking pa diha sa atong agianan bisag karon lang panahon sa atong pista celebrations ato ginang hawanan diha ako ginang iawhag kanunay. So salamat sa ni parking na nya sa mga medyo wap kay kasabot atong iyampo nga mahumok-humok unta ang ilang kasing-kasing og dili kayo magpalabi pagkagahig ulo huna-hunaon ta nila ang publiko no congratulations lakaw lago gamay kaduol ra na diha pila ra may paglakaw diha gud hawani nila ng dan kay daghang maglakaw daghang mo bisita nga magsakyanan dili unta kayo maalihan. Salamat sad sa atong mga kapulisan sa atong mga barangay tanod sa poblasyon nga nitabang sa atong kausa o sa atong mayor nga nitabang sa atong pangandoy nga hapsay, husay, limpyo ang ato karong pag-celebrate sa atong pista 2026. Ang Ginoo manaa kaninyo Maana usab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.
Padampon mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Padampon mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Apostol kang manlalaban sa sakuping kalibutan. Di bansagan ka sa kahitasan, nining tibuok na kalibutan. Padampon mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Padampon mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago.